Daghang mga local delicacies, world-class nga adventure park ug matahom nga mga white sand beaches ang mahimo nga masinati sa mga turista karon nga gibuksa na pag-usab ang turismo sa lungsod sa Katmon, Carmen ug Sugod sa amihanang bahin sa Sugbo. Niadtong Disyembre 9, una nga gibuksan sa Provincial Tourism Task Force nga gipanguluhan ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang turismo sa lungsod sa Katmon. Ang maong lungsod gikonsidera isip gitaguan nga hiyas sa norte kay gawas sa mga beach resort daghan usab nga mga kabukiran ang mahimong bisitahon dinhi. Mato di Bukal Red Duterte nga adunay 21 ka mga delicacies ang Katmon sama sa ilang sikat nga budbud kabog, native egg, torta ug uban pa. People may not know, no, ay na kita ang Katmon Manggod for me murag it's an undiscovered gem diri sa Cebu, specifically here sa Northern Cebu. People from the city mo lapay ra dito sa Katmon matok sa pinaka norte pa not realizing na daghan gyud kaay no mabuhat sa Katmon. They have yet to discover the beautiful beaches and the scenic mountain sides of Katmon. Sunod nga nasinati ang world-class nga pasilidad sa Cebu Safari and Adventure Park sa lungsod sa Carmen. Ang maong park nga gipanag-iya sa pamilya Luelier mo kompetensya gyud sa ubang mga zoological park sa ubang mga nasod. Gawas sa ilang international standards, gisunod usab nila ang istrikto nga health and wellness protocols. Matod sa Chief Operating Officer sa Safari nga si Edward Loop, nga ang bill nga gifile ni Kongresista Duke Frasco nga nagdeklara sa park isip usa ka tourist destination, dako ang ikatabang sa ekonomiya sa lungsod sa Carmen. Kay mas daghan na unyang mga turista ang madasig nga mobisita sa ilang lungsod. Ug sawa pa mahuman ang adlaw, opisyal nga gianunsyo ni Garcia ang pag-abli sa turismo sa lungsod sa Sugod, dito sa El Mar Beach Resort. Ang maong resort giila isip longest white sand beach sa Sugbo ug usa sa mga pinakabag-o nga tourist destination sa Sugod. Sa maong tigom, gipasalig ni Garcia nga dili na lang mga Sugboanon nga mga turista unya ang mahimong mobisita kay nagplano na ang lalawigan nga ablihan usab ang turismo sa Sugbo alang sa mga turista gikan sa kasilingan ng mga probinsya sa Central Visayas. Gikan dinhi sa Cebu Safari and Adventure Park. Kini si Paula Mendoza.